Oy, Igat guys, igat. Ang laki. Ay, ang laki. Oy. Surong mo natin ay. Ang laki guys. Barakaw, anyo lublubugon. Anyo lublubugon. Binaw. Ang laking igat guys. Oh my goodness. Sa mga kanter, manguha tayo ngayon ng alimango tsaka mga ulam, mga banak. Yan. Kasama natin kanter Francis, kanter Kevin, kanter Kulot, kanter Mike, kanter Edmer. Yan. Stay tuned mga kabosing, ay mga kanter. Yan. Kanter Francis. Hi guys. May kuha ka na kanter? Ha? Kanter, may kuha ka na? Ipon. Hipon? Patingin mga kanter. Kuha mo kanter. Ay, hipon nga mga kanter. Oh. Kaso wala tayong balde eh. Mabalin dito eh. Sako? Sako na lang. Walang timba. Nasa kabila. Oo. Ito mga kanter. Ang lalim mga ka-hunter. Uy, ulang. Kasayan, ulang. Ipong. Lahat na. Kasayan ka-hunter. Ito may COVID. Sus, nagbatok pa. Mag-alcohol Sus? Kanter. Baka may COVID. Nagbatok ka, maglamis ka. Alcohol magpaiso? Ha? Alcohol mo? Maganda COVID na di. Madami nang hipon mga kanter. Oh. Minum ka dati. Kilo mo ito. Alcohol ko. Pagkagin mo wow. Nakita. Ayan mga ka-hunter oh, sumisisid si Kuya Mike. Malala. Wow. Wow! Kamigat man! Tigid! Lagyan natin ng alcohol baka may COVID. Ayan, oh. Okay, may COVID daw yung isda mga hunter. Agida. Agida mo. Pwede magpatungan doon. Agida. Bato ko mga ngayon. Ni. Kuha, karni. Uy, mga ka-hunter oh. Baga pa yun. Ano ba yun? Ano ba yun? Dagdag pa pa. May lubog na kita po. Bato ko na. May nagbali nito. Tira botot tigi sa akin. Hindi masaktin sa puto.
Timobo. Masidag namin. Namodal. Kumita? Uy, ulang guys. Ulang mga hunter, ulang. Model. Ang laki guys. Baraka, anyo lublubugon. Anyo lublubugon. Binaw. Ang laking igat guys. Oh my goodness. Ang laking igat mga ka-idol. Ganang or puto amo ko na. Apa patay? Ay damo di sa ako na. Pulupulan na. Ang laking igat. Pero din. Oh, Bingkaw na kasi naman na. Oh. Ito kurikor. Ano nananam. ang laking igat niyan mga ka-idol. Oh. Ano? Na? Oh my god. Haang ko naman yung puta nila. No? Kurikor. Dito tak tangay. Kamusta sa akong amin na ikon ito. Dakto so na no ulo guys. Gatidog. Ang laking igat mga ka-idol. Oh. Mga panter, na? Tinda na aja kinan na data. Wanan ano? Igat mga kanter, ang laki. Tingnan nyo, ang laki mga kanter. Bang kilong. Ha? Bang kilong. Awat-awat na eh. Mabigat. Eh. Awat. Ya. Makiat mga kanter. Ya. Awatak eta, Mang Mike. Awatak. Iya damat din. Dito na tayo mga hunter. Yan yung igat na malaki oh. Biti naman Mang Mike. Thumbnail. Patayin ko. Uhuy! Ang laki. Kagasan niya. Tiyatad. Nakamulmul ka mo yung sigarilyo. Gatama. Gur ka eh. Astay. Wala. Apno tamata ko na. Apno tamata na. Dili ko ni atakwa Lah. ta na. Dalusam. Custom ni ko na. Dalusam. Dalusam. Dakdala gusto ko. Dakdala ni mo. Ito bang kilong sa ko. Nagtog kayo kabala. Lagi tagpug sa bani dita na ila. Oh. Nice. ang laking ano mga hunter, igat. Ayun, kumukuha tayo ng nyog mga hunter, merienda. Tanim to ni Hunter Francis. Tanim daw nung nagwala, nung nawala. Sus! Alerto mga kanter, alerto. Oh,
Uy. Labay. Bayan. Talupay. Ha? Kasi kaysa sa balik mo nga. Uy. Patigitan ni babati. Kaysa di sa balik mangan. Oh. Si Ka-Hunter Mike oh. Wow, sabaw pa lang. Ulam na. Jesus. Kinaw na natin baldi sa una, iipit tayo. Tani? Si Kulot. Si Kuya Edmer. Ka-Hunter Edmer. Yan si Ka-Hunter dalawang ano. Alak ko madya kaggo ko. Lago nga. Punta na alam yung kaggo. Man, begini. Si Ka-Hunter Kevin tsaka si Francis. Eh. Si peso. Man. Dami peso. Ajin na lang yung mulay. Yan, nagkaroon ka sa minuho niya. Oy! Ay, ang padami. Makigtot ka, Ka-Hunter. Wala ka mo. Ka-Hunter Francis. Apa? Ano, doktor ng udang oh. Ano? Ito, pasayan. Nuwanin. Ito mo daday. Oy! Halimaw mga kanter. Pumutunto namin. Pachinilas mo kami nun? Ha? Ganito yung mabisang paraan para manguha ng gagamba kung gusto nyo mga kanter. Gabi, iilawan nyo. Ayan siya oh, dungkol. Naiilawan yung mga gagamba pag gabi. Meron pa dyan oh. Dungkol rin mga kanter. Ang laking dungkol. Mga gagamba. Meron din dyan mga kanter. Maladik spidey na. Ha? Sakit niya. Hinta dangak pa eh. Nagsakita ba ito mababati? Ito yung nakuha nila mga kalodi. Hiwalay kasi yung kasama. Nandun pa. Igat guys, igat. Ang laki. Ang laki. Oy. Surong mo natin eh. Dambol mo ito para. Oo. Ang dami natin nakuha dito mga guys. Paano? Iniitak-itak tapos sinasabi. Ito. Dito. Igat mga hunter.